Sigon sa pagtuon sa mga eksperto, ang virus mutakod pinaagi sa mga droplets sa mga lagsik sa laway sa tao nga natakdan sa sakit. Aron, malikayan nato ang pagkuyanap, likayan nato ang paglagsik sa laway, paghikap sa ato mga naong baba ug ilong. Mao nga sa tibok Pilipinas, ang Bohol ang usa sa pinakaunang probinsya nga nagpatuman og mandatory nga pagsulob sa face mask kung mogawa sa balay ug moadto sa mga pampubliko nga lugar. Proteksyon kini para sa inyong kaugalingon ug sa inyong mga pamilya. Dili na ta maghuwat na naay maigo sa sakit aron magsulob ta sa face mask. Panalit di ang inyong kaugalingon ug ang inyong pamilya batok sa COVID-19.